What's up? Nagbike dito no. Dito sa lungsod sa Macrohon, dito sa plaza. So update data dito sa lungsod sa Macrohon no. So karon pa ko kabalik diri Suroy, so mao ni ang update diri sa kaning dagat diri dapit sa plaza no. Nanay gibutang Jackstone para suporta sila sa mga bawod ba, dagkong bawod para di ingog makaso diri. So mao na ni ang plaza diri oh. Diri sa Macrohon. So video mingaw kay sadyo pa mas buntag. Pas ba. Dahil gigamit nga bike ko. Nana sila gibutang diha nga ko ano, kanang nay murag swimming pool ba. Nay murag mo fountain. Da, mao ni dire. Nindot na tanawon. Labi di butang ag isda di dire oh. Nanay